Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw mahigala pit sa 11 na kini sa bulan sa Pebrero no tuig 2025. Nahala no bayang mudto na kanatong tanan panghigala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas ni ining kamudtuhon. Ato day nga tigbayaon mga higala no mayang mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kaigsuonan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Nahala no mayang mudto na kanatong tanan mga higala. Bino ug mga adlaw mga higala ato day nga ipahibalo no nga mobisita na ug mga adlaw ang schedule no ang schedule sa kining pagbisita pastoral ni Bishop Julito B. Cortez dito sa may kuan kining Tayasan. Ayan no. So muna nga iampo nato ang higala no nga maayo in taon ang lawas atong talahorong obispo. Walay mga kakulian nga masugatan sa iyaha mga biyahe sa pagbisita usab niya sa mga nagkalain-lain nga mga parokya nga matud pa iyahag himuan sa mao nga kalihukan. Nahala no, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Ari kita mahigala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Abay na mahigala sa atong CBCP News karon si Bishop Colin Bagaporo na nawagan karon sa mga kaobispuhan sa mga kinibitaw mga senator judge mga higala no nga matud pa uphold the truth and ensure that justice prevails no muna no ang panawagan karon ni Bishop Bagaporo no kabahin lagi ni ining impeachment complaint nga napasaka sa mga magbabalaod nga batok ka nga Vice Presidente Duterte no nanawagan si Bishop Jose Colin Bagaporo nga unta no maugyoy palabihon sa mga kaobispuhan ang matud pa pagpatunhay no sa hustisya ug kaangayan kalakip na niini kalabot lagi niini nga giatubang karon nga impeachment complaint no ni Vice Presidente Duterte. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang talahurong Santo Papa mga higala sa diha nga iyaha usab nga gisaulog ang misa alang sa Jubilee of Armed Forces niadtong nakalabay nga Domingo matud pa niya be courageous witnesses of God's love no muna nga ging-ingnan niya ang mga miyembro usab sa mga kinibitang armadong kusugba kining mga matud pa armado nga kusug sa nasod nga munta mamahimo sila nga mga saksi no nga ang ilang kaisog mamahimo silang saksi sa gugma sa Dios ngadto sa katawhan. Okay. So mao kana mahigala no nga nahimong mensahe usab sa atong talahurong nga Santo Papa atol sa iyahang pagsaulog sa Jubilee Mass for the Armed Forces. Ayan no. Ala padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton ni ini kabuntuhon ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Abay na nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si matod pa diri sa atong listahan February 11 ang ato ang santa karon santo mao si Saint Gregory II no si Saint Gregory II nahimo siya nga tawo siya na adtong tuig 781 o nya nahimo kini siya nga Pope Gregory II no gani he served as Pope 15 years
and helped to initiate synods, stop heresy, and promote discipline and morality in the church. He defended Rome against the Lombards and neutralized the heresy of iconoclasm by Emperor Leo III. Of course, he died in 731. No, nga to karon nga dili day mahigala, sorry mahigala, no? Ang ato February 11, February 11. No, unya dungan usab karong adlaw mga higala, gisaulog usab nato ang kapistahan sa Our Lady of Lords. No, karong adlaw mga higala, no? Gisaulog usab nato ang kapistahan sa Our Lady of Lords, no? Sa Lourdes, France, mga higala, dako karong kapistahan February 11, 1858 si Saint Bernadette Sobiru, 14-year-old girl, nagpakita kaniya ang mahal nga birhen, 17 appearances. Unya Pope Pius IX authorized the local bishop to permit the veneration of the Blessed Virgin of Lourdes 18 times, no? So karong adlaw mga higala, Petsa 11, gisaulog nato ang kapistahan ni Pope Gregory II ug ingon manusab nga kapistahan sa Our Lady of Lords. Ayan, nahalamay munto na kanaton tanan mga higala, naghidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Ayan, nahala, padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Nahala, ari kita mga higala sa ato ang Catechism. So may atong Catechism karon mga higala. Ari na kita kay pista man doon sa mahal nga birhen. Ang atong topic karon kabahin sa kining Immaculate Conception. Kay mao man kanay mensahe karon sa atong mahal nga birhen, no? I am the Immaculate Conception. So unsa may buti pasabot niini, no? Nga ang atong mahal nga birhen gipanamkon nga walay buling sa sala. Muna ang uban ra ba kay miingon ra ba nga, O Maria, nanamkon nga walay buling sa sala. Dili na mao. Kuana siya, ang Immaculate Conception is ang si Mama Mary nanamkon nga walay buling sa sala, no? Kay mo man iyahang mensahe sa pagpakita niya dito sa Lourdes, no? I am the Immaculate Conception, no? Okay, unya laing meaning sa pagpasabot sa atong mahal nga birhen sa mensahe sa I am the Immaculate Conception, matud pa niya confirmation of the dogma of the Immaculate Conception, December 8, 1854. Kaya gideklara man gud, no, ni Pope Pius IX ang nga authentic, no, ang dogma sa Immaculate Conception atong December 8, 1854. Unya karon niadtong February 11, 1858 gikonfirma sa mahal nga Birhen Maria nga siya mao ang Immaculada Conception. No, niya ang kahulugan niini, the exaltation of the virtues of Christian poverty and humility that are perceived in Bernadette. And number 3, personal conversion, hope to achieve everlasting life in heaven. And number 4, importance of praying the rosary. Our Lady appeared with the rosary hanging from her right arm. Ayan, no? So karong adlaw mga higala, sa ako na ginaingon atong lakip sa ato karon nga Catechism ang kahulugan sa Immaculada Conception. Kay mao man lagi kini ang mensahe sa atong mahal nga Birhen sa dihang nagpakita siya kang Santa Bernadette Sobiru, no, dito sa Lourdes, France. Nakaadto ko kaluoy Ginoo mga higala, naabot gyud ko ining lugar, no? Okay, no, what are ari kita sa lain nga kining pagtulon, ano? So karong adlaw gisaulog nato ang kasaulugan sa Our Lady of Lourdes ug ingon manusab sa kapistahan ni Saint Gregory II. Okay. Naala rin na tayo higala sa ato ang Catechism. Okay, another question, why do we need to attend Mass? As followers of Christ, agi kini og pagtuman sa sugo, no? Sa Exodus chapter 20 verse 8 to 10, hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay ug balaana kini, no? Unya sa Lucas chapter 4 verse 16, unya miadto si Jesus sa Nazareth diin sa magdako ug ingon sa naandan miadto sa sinaguga
sa adlaw nga igpapahulay. Okay, no? Nga muna mahigala no nga why do we need to attend mass anyway kung mo man kini pagpaila nga kita tinuod gyud nga sumusunod ni Kristo. Okay. Abi no laing pangutana mahigala, can a non-Catholic have a Catholic burial? Ano, pwede ra ba nga kini bitaw kini mo giusahay mga kaso mahigala nga ang namatay dili Katoliko pero ang mga anak Katoliko nya mo sumuhangyo unta sila nga antumisahan sa kanang antumisahan sa ang bisan dili Katoliko ang ilahang ginikanan pamisahan sa Katolikong simbahan. Matud pa sa Canon 1133 at Article 3, in the prudent judgment of the local ordinary, ang atong talahorong obispo, ecclesiastical funerals can be granted to baptized persons who are enrolled in a Catholic church or ecclesiastical communities unless, no? Okay, nabalikan to. In the prudent judgment of the local ordinary, ecclesiastical funerals can be granted to baptized persons. If, for example, a non-Catholic or a non-Catholic, no, if for example, and a non-Catholic, no, can be provided with a Catholic burial provided that their own minister is not available. Sa ato pa kini pwede ra na siya basta kay kanang wala ang ilahang ministro, no? Wala ba ang ilang ministro unya matud pa ang kanang nakapananghid punta sa talahuron nga obispo. Yan no. So klaro na ha. In the prudent judgment of the local ordinary, ecclesiastical funerals can be granted to a baptized persons who are enrolled in a non-Catholic church or ecclesiastical community unless there is evidently to the contrary and provided that their own minister is not available. No? Sa ito pa, sa Canon 1133 number Article 3, in the prudent judgment of the local ordinary, ecclesiastical funerals can be granted to baptized persons who are enrolled in a non-Catholic church or ecclesiastical communities unless there is evidently to the contrary. Nga sa ito pa, kanabitaw sa kinibang sa buhi pa ni siya iyag yung gibalikas ang simbahang Katoliko, mardi gina madala, no? Or prevailed that their own minister is not around. Okay, no? Abi no, lain tang pangutana mahigala, lain pangutana. Why do we kneel down when we pray? Okay, no? The Mass is a sacrifice. Kneeling, no, is humility before God. No, sa ito pa, kinidi ang misa, sakripisyo magunin, sa ito pa dala na kanang imong pagluhod nga muluhod ka, dala na sa imong sakripisyo. Unya ang pagluhod, nagpasabot ka na og kanang gitawag nato sa in English og pagpaubos atubangan sa Dios. Humility. Kneeling means humility before God. Okay, no? Pero kung atong basahon sa Ephesians chapter 3 verse 14 to 15, that is why I kneel before the Father from whom every family in heaven and on earth takes its name. Sa buhat sa mga Apostoles chapter 9 verse 40, Peter first made everyone go outside, then he knelt down and prayed. Sa ato pa kuan gidi ay kanang bisan si San Pedro, bisan si San Pablo, muluhod pud gani no sa Ephesians chapter 3 verse 14, sa buhat sa mga Apostoles si San Pedro muluhod usab. No, klaro? Ano? Why is the Catholic against death penalty? Ngano man gyud nga dili man ta gusto og kuan. Nganong dili man ta gusto, dili man ta uyo ni ining death penalty. No, because according to ang atong justice system diri is defective, no? Usahay ang mga salaan mao dili masilutan ang mga salaan, ang mga dili salaan mao'y masilutan, no? Kaya kung atong basahon sa Deuteronomy chapter 32 verse 39, karon ilhan ninyo nga ako ray tinuod nga Dios, wala na laing Dios kawas kanako. Ako ray mo patay o muhatag og kinabuhi.
musama ako ug maayo usab kini, no? O walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom, no? Ngino daw karon ilhan ninyo nga ako ray tinuod nga Dios, wala nay lain gawas kanako. Ako ray mo patay o muhatag og kinabuhi. Muhatag og kinabuhi, walay makailog niini bisan kana kining gahuma gikan kanako. O sa ato pa, it's only God who can take life. Anong kanimo dili lamang ta magkuan, ha? Dili lamang ta niya ang death penalty. Okay, nahala, no? Why do Catholics honor Mary? Okay, no, matud pa nganong ato man gyud nga gipasidunggan ang mahal nga birhen. The answer is she is clothed with special dignity. Unsa mga dignity? Tungod kay siya matud pa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 41 to 53, sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babaye, bulahan ang imong anak, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa Ginoo. Oh, sa ato pa bulahan siya, wala na laing pinakabulahan gud ang mahal nga birhen mo na nga she is clothed with dignity. Ayan, no? Nahala, no? Dili na lang una kita kutob, ha? Salamat kayo sa iyong papag-uban kanako, no? Unya fiesta baran stambo, no? Ni ada ikoron tumudalikyat ikoron may galas tambo kay mamista ko, no? Pero ug maay mo kalimutan tagatayasan tambungi gid ninyo ang pagbisita sa atong mahal nga Santo Papa, atong kalahorong obispo diha sa inyong lugar sa Tayasan aron mo pahigayon sa iyahang pastoral visit. Daghang salamat ug maayong mudto, Pilipinas.